Hi, Doc. Good morning. Maadjong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan, kakisi-kisi. Ha? Mudugo, malito yun yung dinis, oy. Apila, kada makita lagi na kung anino mahigala diri sa estasyon. Ha? Apilon niyo kung ginaana ba? Malito gini akong konmigo sa kanoy. Ingani nga kinaiya sa mga ex-seminaryan mahigala. Para pansinon yun kagyot. Maadjong buntag! Live! Diha sa Facebook o sa YouTube may gala. Sa YouTube unya pa na, pero sa Facebook live na gyud siya. Ha? Nag-uros-uros ng kagwapo ni Dr. Kagapi na sa Facebook ba? Kay seryoso biya akong istoryahan og muntaga may gala. Basig kung kuan mo ha. Okay. Ang akong topic may gala kay chest pain, sakit sa dughan. Dili na sakit sa gugma mga manang. Ha? Sakit sa dughan. In town day. In town manong. Ha? Kadaghanan sa inyo muadto lang yun og hospital kay sakit ang dughan. Kay balo mo pilay gasto? 5,000 in town. Gipalit patog siopaw, busog pa. Ha? Di ay dili day kasing-kasing. Mao nay pinakadako gyud kayong gasto ninyo ba? Ay magpataka lang mo adto hospital o magkonsulta, kunya ang doktor alangan magsagdan lang mo, dili mo ECG, di tuwa na, patak ng 300, 400. Kunya, dili po na siya mao. Pag mo padayon yung sakit kay kundog handog, sigurado yun na may gala. Tropuan na dayon ka, nya pila man in taon ang tropuan mga manang 1,000. Di lagi mo minus og 5,000 ba? Pag moingon mog sakit ang dughan, diha na disgrasya na. Mao na siya nga ang topic nako karon mahigala. Unsaon pagkaybalo nga dili kasing-kasing. Unsaon pagkaybalo nga dili mo nag-atake og kasing-kasing kun dili laing sakit. Pagkadaghan sa sakit mahigala nga tungod anaa sa dughan ang sakit. Dili nang daghang utang. Way labot ng daghang kay utang, nga sakit ang dughan kay daghang utang. Putlanan ng og suga, og putlanan ng tubig, o kundi ba ni abot ng kobrador sa 5-6. Away lang mo ta. Kay balo naman mo siguro may gala nga dili na kasing-kasing kadaghanan. Urag ka lang siya ka kuyaw nga hulgaong ka na mabayad ka na sa imong utang. Muna siya dili na mao. Ang atong istoryahan may gala katong mga problema sa dughan nga abi ni mo atake sa kasing-kasing. Okay. Kuwag papel. Sige, kuwag papel kay dili na ninyo ma-memorize. Ballpen. Lapis. Bahala nagputos bulad. Kuha dito. Isulat. Ang unang permi ninyong i-complain nga sakit sa dughan nga pasanginlan ang kasing-kasing in town ang reflux esophagitis o laing pangalan gastroesophageal reflux disease, GERD. Unsa man ang kabawa na noy? Kanang GERD o reflux esophagitis. Ang inyong bation hugot inyong dugan. Parehag atake kasing-kasing. Dilis tunga-tunga yun. Hugot si kayo. Nya itulon urag mubara. Dili kasulod ang laway. Ikatulo, urag kang maglisod og ginawa kay sakit man. Pero di na atakis kasing-kasing noy. Isuwat dili na atake sa kasing-kasing kay asido lang na sa imong tungol nga nisaka paingon sa imong dughan. Ano man mag-hyperacidity ba higala alangan. Mahilig mo suka. Kusog mo inom. Paksiw pa mo, buntag paksiw, udto paksiw, pagkagabi paksiw lang gyapon. Paksiw. Puro na paksiw. Hagikan sa paksiw nga isda, paksiw nga baka, baboy. Napoy paksiw nga manok.
Katilaw na magpaksiw nga manok mahigala. Dito ko sa akong wala daw makita sa Facebook, taga lang ko live ng Facebook. Ay asa kang Facebook ka na inyong gitanaw ha. Oh. Okay. Dito ko sa Libya mahigala, ang manok ipaksiw. Kaya wala may lahi puro manok lang wa man kay palit ng baboy. Wala mapalit baka. Ang isda in town sa isa ka bulan na isa. So nakatilaw gyud paksiw nga nga manok. So sa tanang pagkaon nga aslo mahigala maka-cause og reflux esophagitis. Reflux esophagitis. Daghan kayo ng mga mabati ninyo nga tungod lang yun kay perti ninyong kaon og aslom. Gikan sa mangga paingon sa baya ang sanay kaning napay aslom nga iba alam mga oli nga na di reflux. Og ang isa jud ka pagkaon may gala nga makatawa ko ba nga di jud ninyo maunang-unahan nga maka-cause og asido sa tiyan. Daghang kanon. Madaghanan ganin ninyo kaon og kanon may gala imbes nga isa ka plato lang mahimo na isang kaplanggana. Sigurado yun na reflux esophagitis pagkahapon ba. O na siya, kaning mga causes sa reflux esophagitis may gala is one of the reason nga moadto mo hospital kaya abi ninyo atake sa kasing-kasing. Noon sa daw nagrobot daw ako tingog sa ang akong tingog daw sa kuan. Akong tingog daw sa abot og asa na siya. Di daw masabtan. Sa Facebook di dong ikuan daw ayuha daw. Kay gwapo man kog tingog ba? Daghang gani ma in love. O kagwapo ra kog tingog, mura daw kog robot, di daw masabtan. Asa sa Facebook, sa YouTube o sa radyo gyud. I-text doy. Aron makadungog ng taga kuan, ta hinatuan. Masuko na taga hinatuan, taga Balot Island, sa GES, moingon na on sa doktor. Ay, di may kasabot, wala magtuwas langob. Okay, balik ko sa chest pain. Butong una mahigala nga very common gyud nga moingon mo nag-atake mo kasing-kasing. Reflux esophagitis. Number 2. Kana ganing mo ginawa mo glaw. Unya sakit? Pag ginawa yung glaw ba? Uy, sakit mo na kung dughan. Mawala, matuo, matunga. Basta sakit yun dughan mo pag ginawa ni mo glaw. Kana manoy, dili na kasing-kasing. Kay bisa pag unsaon ni mo ginhawa glaom o muhangak ba ka, dili na mo sakit kung kasing-kasing. Hinuon, mura kag daganan kag maso sa imong dughan sa kumagatake kag kasing-kasing. Number 1, isuwat to nimo. Bugat kay imong dughan nga dili sakit mo ginawag lawom. Isa na siya sa mga simptomas nga makahibalo mo nga nag-atake mo og kasing-kasing. Number 1, isuwat. Okay. Kanang mo ginhawa mo lawom nga mo sakit inyong dughan, na ay rheuma or arthritis sa inyong ribs. Sa inyong mga gusok nga ay arthritis na ay rheuma. Wa ay nagsulti sa inyo ana mga manang Moadto mog doktor, tagaan na mog pain reliever pero di mo explain. Asa man ang unsa man akong sakit sa dughan dok? Wa man koy utang in taon. Wala man in taon koy utang dok nga naman mo sakit ba kung dughan mo ginawa ko. Ang diagnosis ana o kansay butang na to sa Bisaya pa is rheumatism. Rheuma lang in taon na dong. Rheuma lang in taon na noy. Kay ang dugtong sa imong gusok paingon dili sa tunga-tunga nga bukog which is called sternum. Ang dugtong na may dugtong ng bukog diri sa dughan o katong imong gusok na ay dugtong na siya. Ang isa gahi nga bukog, ang isa cartilage or plastic. Karon kung mosulod ang arthritis diha sa imong
imong ribs, spare ribs, musulod diha, kana siya sakit kay ginhawa. Pastilan, pertig yun, sakita gyud kayo gyud kung ginawa kag lawom. Maputol gud imong paghinawa gud. Maputol imong paghinawa. Isa na siya sa simptomas sa costochondritis kung dili igsuon sa arthritis. Mingon mo, Dok, naalay arthritis sa gusok, Dok. Ay, sus, intaon, oy. Sa panahon ni Tutankhamen, kitsa man to si Tutankhamen. Awa mo kaila, igsuon mo siguro na ninyo o tiyo. Si Tutankhamen is the pharaoh of Egypt nga sa panahon nga sikat kayo ang Egypt. May alam mo na siyang emperor, ruler sa halos katibukan sa sibilisasyon. Si Tutankhamen. Mura na si Putin sa Russia, si Trump sa Amerika, kung sa pa'y gusto nimo. Siya na siya ang pinakataas o pinakasikat na tao sa panahon ni Pharaoh. Si Tutankhamen, nagcostochondritis mga manang. Kung di mo tigbasag history, o di mo kibalo. So, ingon siya sa iyang mga katauhan. Nga naman yung sakit mong ginawa. In Egyptian, dili Bisaya. Kaya di man to Bisaya. Nga naman sakit mo na kung dughan nga mo ginawa ko glawom. Nag-atake ba kong kasing-kasing? Sa ilang panahon, may gala, kaya balo na sila asay kasing-kasing. Nanagari sila balak sa unang kuan. Gihigog ko ikaw. So, niingon ang mga kuan, niingon ang iyang mga physician, iyang mga doktor, nga na ay problema sa imong bukog, agi pamatay niya, no? Hindi siya motuo. Ipatay niya iyang mga doktor. Ayaw na buhatan sa mga doktor nga dili mao. Ipatay nila tanan. Kay di man siya matuo nga dili to kasing-kasing. Di ang gihimo sa usa ka doktor, nga iyang doktor sa ni Tutankhamen, ipapaak siya sa kan ba? Sa bitin. Ipapaak siya sa bitin. Ayos siya, no? Kanang di kayo lala. Mo to, nang sugod ng kuan nga nag-venerate, gi-ilang, gi-idolize ang bitin sa Pharaoh tungod na ni Tutankhamen. So, ang costochondritis, may gala, mo na siya is one of the reason nga mamalian as atake sa kasing-kasing. Disgrasya gyud mo kung di kay balo ang doktor nga inyong giatubang. Sigurado yung ECG stat, pa-chest x-ray, unya troop 1 examination sa dugo, normal tanan. Patay kang bata ka. Ang nakubra nimo sa kupras tuwa na sa ospital. Nahurot na lang tong imong gibaligya nga mais tuwa sa ospital. Di humara. Ikatulo nga sakit mga manong. Ang suwat mo diha tanan. Ang una, reflux esophagitis. Ang ikaduha, costochondritis. Ang ikatulong, mahigala. Kung mag-pneumonia mo, magtigom ang plema sa baga, musakit gihapon ang inyong dughan. Musakit yun. Kay ngano, ang ato manggong baga, naay tabon. Na siya tabon nga nipis kay nga panit nga sensitive kayo sa whatever pressure nga naa mosulod sa baga. Usab. Di ba ang interior sa motor, aligid sa motor, naman na sa interior. Okay? Bago tong wala may tubeless man siguro sa motor, no? Pang ko kay baluan na may gala. Pero sa una ay interior niya nailigid sa motor, no? Katong interior ng mga manong, mo ito yung nagunit sa hangin. Di ba? Sa baga, napo na sa interior. Mo na plural covering. Plural covering. Pag ma-infected na siya, ma-push, sa Bisaya sa push, matulak sa plema, sakit. Ginawa kag lawom, sakit mo bugto imong ginawa kay dili na mo murag musangko na dayon ba, murag musangko bumbong.
Ay, wala, di na kutob. Unya, sakit imong dughan. Di, ikaw po, madto ka sa doktor, adto ka sa ospital. Ya. Duk, sakit ako dughan, dok. Unya, kay, mingon ba na yung ka, mong tanon man ka nga, nalipong ka no eh. Nalipong ko dok eh, kay di man ko kaginawa. Alangan, alangan, di, una-una na sa doktor, ay, atake siguro na kasing-kasing. Nga niya, kay, lagi, nagdali lagi, dili ka stethoscope. Ha? Dili ka paminaw imong dughan. Ha? Kaya kung ipaminaw pa to mga manong, mga manang, ipaminaw niya tong imong dughan, ang magbati gina. Wow, dungog na niya ba? Oh, unang RALS. Sabi sa medical term. Ha? Sa mga bagong doktor, ang tawag nila na kalimot mo ko. Kalimot ko sa pangalan inside term lang, pero ang proper term ana sa medical education is RALS. So, plema na siya mga manang. Well, pag ginawag lang, wala ang tingog. Walang tingog yun kung mag-stethoscope ka. So, makaingon na din ka, uy, pneumonia. Dili, atake kasing-kasing. So, dili na ko mag-ECG. Dili na ko mag-trop 1. Examination sa dugo. Di na. Kay sigurado naman na plema. Paminaw lang nimo ng kasing-kasing mga manang, maminaw ka, madungog di mo na siya nga, kagwapo sa kasing-kasing, blug-blug, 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 blug-blug. Pero hinuon, kung mutingog ang kasing-kasing, blug-blug-blug, blug-blug, blug-blug, blug-blug-blug, blug-blug, awa na. Gamay na lang bikil. Kuha na, musinya mo, kuha na, mo pirma ng bati. So, ang ikatulo, may lang, pneumonia. Ang masakit sa dugan. So, siyempre, kauban sa pneumonia, magigala is bronchial asthma, COPD, kasabot man mong COPD, mga manong, kanang kusukay mo sigarilyo, ganit, magkatiguang na, dili na mo absorb ang lawas sa iyang hangin. COPD na siya tungkol sa smoking. So, there are other diseases, daghan pa kayong mga sakit nga makakos o makahimo og chest pain, sakit sa dughan, dili lang kasing-kasing. Mao lagi na mahigala na usahay na imong tawag sa ako ba, Dok, di may sa hospital, Dok. I-examine ang kuan kay nagdasakit akong dughan sa akong papa, Dok. Niabot na lang may 20 mil, Dok. Ipasitis ka naman hinuon may kay may sakit. Wa may nakitang findings. Pastilan, Santa Cruz, Digos, Malibang, Manguros. Unsa naman in taon na siya? Maabot og 30 mil in taon pag adto sa ako may gala. Mayon ko, asa man ang sakit noy. Asa dapit noy. Mutudlo ang tiguang di sa yang duol sa kasing-kasing. Diri dok. Kung dili ko ma-examine, moingon man ko nga kasing-kasing gyud, di ba? Di lain man ko noy. Lain gyud in taong ko noy. So, asa dapit noy, asa dapit. Itudlo daw sa isa ka buok tudlo. Itudlo. Pagtudlo niya, ako'y tudlo daw noy be. Ako daw iduot. Pagduot lang ko may gala kay sakit. Ay, dili kasing-kasing. Costochondritis. Tiaw. Na-diagnose. Huwag gamit ang 20 mil, ang 30 mil. In town, daghan na kay ko nakita na mahigala. Bisag unsa nga naghimong laboratory. Ay, grabe. CT scan na lang ang wala. Payo, dok. Tigpaminaw mo yun ko sa imo, dok. Magpa-CT scan mo ganyan akong papa, dok. Ko nga, kung mananagna ko, wala CT scan. Di man ko mananagna in taon. Dala na imong papa dere, examino na ako, tanaw na ako kung asa gyud ang sakit, asa gyud nagikan ang iyang sakit. Napay dalaga may ngala, 27 years old. Pag adto sa hospital, usay gihimo, chest x-ray, examine og dugo, trop 1, gi-endoscopy. Paghuman, gi-colonoscopy. Sunod, sunod, pa?
CT scan. Pag giingon na nga, Dok, wala man may kwarta ipareto ay bayad sa CT scan, Dok. Kung naunsa day na siya unsa day na nang kay imong anak nganong sakit man guna iyang dughan, Dok. Sakit kayo. Labaw na gyud ka ng mga hapon-hapon na mo sakit na iyang dughan ba. Di na mukaon kay sakit kay di kayo labi pa itulon. Sakit kay itulon. Kung dili na sus intaw problema na dili man na siya dako kay problema niya mo gasto ang endoscopy yung manong mga manang ba 35,000. Ha? Suot ka? Ha? Yan tibuok. Baligya din inyong kopras ba? Tuwa na dito. Wa na. No time for love. So, niingon ko sa iya nga, tulon daw day. Tulon in taong dalaga. Nya, katulon mo lagi ka. Kung sa may problema ana, kung sakit pagod akong dughan, musaka dito sa ibabaw. Dili na siya kinanglanog CT scan. Reflux esophagitis naman in tao na dayo. Tagalan ang tambal tag 8 pesos. Kani lagi may gala. Ay ambot basta sa ako may gala wa jud ko na mayabas pag eskwela ba. Medical school siyempre pobre man di mamayabas ka pa nga wa na kay kabuga. Ay tarungon pag study. Mao na siya mga manang na di jud ka pala ako palusuton ba. Ha? Doktor kulit kayo daghang pangtana. Alam man. Di man jud ako kahimo og laboratory kung dili ko kasabot sa imong gibati. Kinahanglan makasabot jud ko sa imong gibati. So katong upat ba to? Upat ka rason nga maka-cause og chest pain o sakit sa dugan inyo nang hunaw-naon kung bata pa mo. Kung tigulang na mo, kinahanglan stethoscope. Wa tay mahimo ana, stethoscope. Pag di gani ka i-examinon pagmayo sa imong doktor, kambyuhi ang doktor, ayaw patya. Ha? Para sa prostituten kami. Patay niya tanan iyang doktor. Ha? Pag mo request ang doktor, mo request ang doktor of examination, ang mga simptomas nga nag-atake kag kasing-kasing. Number 1, sakit sa dugan. Mudangan sa ibabaw sa imong mga gusok sa ibabaw, hantod sa imong papangig mubanhod ang imong kamot binhod. Kuha. Number 2. Mamutla ka, mamugnaw ka, musingot kag bugnaw. Number 3. Malipong ka. Malipong yung kagyod. Matumba pagani ka. Hindi ka kabantay. Nya ang number 3. Number 2. Number 3. Ang sakit mga manong mura ka gitusok og kanang kuan gani tariki. Kasabot mo mog tariki mga manong mga manang kamong mga batan-on nga wa kailag tariki. Kuan na siya kanang pangkuha og bugas humay sa sako. Ha? Kanang mura gani dako kayong kuan, dako kayong needle. Tusok dito sa sako, magkakuha siya sample sa bugas. Muna gitawag tariki. Karon, musakit imong dughan ingana murag yung gitusok yun og kanang kanang pangtusok ni Dracula. Sakit kay nga di ginawa ka gawon, sakit. Hunong ka, sakit. Bisag unsa lang imong himuon sakit ka yung manong amo nang atake sa kasing-kasing noy. Kuha, isulat. Dili na ninyo ma-memorize ba? Isulat. So, pag mo atake mo kasing-kasing noy, ayaw mo kisi-kisi. Ayaw na mo dagan-dagan. Lingkod. Lingkod. Manawag mo kinsa mo tabang sa inyo kay mulihok gani mo patay ba? Kay gamay lang pwersa, gamay lang pangusog. Gamay lang yung kayo. Musamot na imong atake kasing-kasing, patay. Di ka abot sa hospital within 5 minutes. Kung naamo dire sa siyudad sa Davao City, maabot ang 911 pinakapaspas 15 minutes. By that time patay na ka. Kung tinuod yun nga atake sa kasing-kasing. Unsaon man na, Dok, nga di man day kaabot ng paramedic sa ako, Dok. Ang 911 di kaabot, patay naman ko. Unsaon man na, mao na siya
ang giingon nako sa una pa sa 2004 nga sa inyong balay mo palit gyud mo og isosorbide dinitrate. Ang iyang pangalan ay ang iyang brand sa una is Isordil. Ang pangalan sa karon sa isosorbide mononitrate is Imdor. I-M-D-U-R. I as in Raimundo. M as in unsa ganito M itong bombastar gani sa una, Jol? Itong bombastar gani nga M. Kalimot man ko. M as in mountain. D as in digong. U as in universal. UB. R as in radio o Roger o Rodrigo. Indoor muna ang bag-ong brand sa isosorbide mononitrate. Ang sa una Isordil. So naagid mo ana, labaw lang yung naamoy membro sa pamilya nga more than 60 years old. Palit lang mong tulo ka buok na, upat ka buok, ibutang sa plastic. Tapos idikit sa bungbong kanang makita sa tanang tao sa balay. Pagka i-describe, kamong tigpaminaw, i-describe sa imong kauban sa balay. Kani para rin sa mga kinsay mo atake o kasing-kasing, ibutang sa ilalong sa dila, hantod mahilis. Kay makaabot ka sa hospital ananoy. Kana dagri paagi nga makaabot ka sa hospital og matagaan ka og oxygen. Wala lain ilidextos. Oxygen. Kay madaghanan. Asa man ka magkuha oxygen dito sa interior, di man pwede. Adtog yung hospital. So, makaabot ka sa hospital, taas na kay. Labaw na yung traffic nato diri nga butag isa ka oras paingon sa hospital. Napatay na gades kalsada. So, Isordil or Imdor. Isordil, Imdor. Isolat. Palit mo ana kung dili mo tagaan, mangayo mo reseta sa inyong doktor. Papalit mo, ibutang sa plastic nga bulsita, kanang gamay kay nga plastic, itusok sa bongbong. Katong dali kay makuhaan nga labaw ra gyud permi mo mag-standby dito sa inyong lugar. Kung sige mo standby sa sa CR, sa toilet, dito ibutang sa toilet. Kung sige mo standby dito sa inyong kwarto, dito sa inyong kwarto. Pero ang pinakamaayo gyud ang katibok ninyong kauban sa balay knows what it is. Makasabot unsa na siya. Dili na anting-anting dai. Basta dito anting-anting diri pa. Dili oy. Para na sa kasing-kasing nga mo atake si Dr. Kagapi ni sa doktor sa kahanginan.